So karon ding adlaw din no na napoy piligwa pa din no nga magpa-color dai din magpa-protein sa iyang buhok. O kani din buhok sa akong client karon dai no kay healthy hair dai kay lagi dai manag 5 years na ni siya dai wakatila og medisina ba. O anyway dai kani din hair protein dai no kay hair treatment dai para lang ni sa mga dili gustong magpariban pero gusto nga mobagsak lang ang buhok ba. Kumbaga bitaw dai no healthy looking lang jud ang buhok ninyo ani. Pero kani din hair protein dai no dai sa akong obserbahan ni dai no is magdepende siya sa buhok. Basta nani nga klase nga buhok sa akong client dai no kay healthy hair man lagi ni siya. Mo na makuha jud sa hair protein dai ang 70% nga straightening ani. Kay lagi ba sa kadaghan mangong client nako dai nga nagpa-hair protein. Naka-obserba na jud ko dai no dai nga ang result aning hair protein dai no is magdepende jud dai sa klase sa buhok. Pero once gali nga damage na kay na sa tanan ang inyong buhok, dili na siya dai basta-basta dai makakuha 70% ka straightening sa protein. So naa lang na siya dai sa 50 to 60%. Pero ang importante magud ana dai no dai kay dili mo samot og ka-damage ang inyong buhok. Og sa tanan pong hair protein nga akong gigamit dai no kani pong si Miko nga hair protein ang akong pinakaganahan. Kay lagi ba dako jud po kay siya tabang sa mga damage hair na Hinuo. Og anyway day kani day buhok sa akong client ay no kay gihumol din ako ni og hair protein day nga 3 hours. Ayun giplansya lang nako na siya day og pulido kay nga pagka-plansya ba please lang. Kay diri man ko sa pagplansya day magdaog ta day kung unsa jud tinuod nga result aning hair protein ba. Muna kung gusto gali mo mag hair protein sa inyong buhok no day kailangan jud ang pagplansya ani is pulido. Kay para makita jud ninyo day kung unsa kanindot ang result sa hair protein ba. Anyway day mao na din na ang before ug after sa buhok sa ko ang client. So naka hair color na day no og naka hair protein pero grabe siya kanindot pagkahuman please lang. Og diri na lang day ko to mga tong video day no kay grabe nakapuno ang akong memory ani please lang. Og mo ra day to no bye mo oy.